Dakbayan sa Sugbo may deklarar og gyera batok sa dengue aron mapakgang ang pagkuyanap sa balatian. Gipirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang executive order nga giuluhan og Oplan Dinggera karong adlaw. Ang dakbayan sa Sugbo mao'y nag-una nga may labing daghang kaso sa dengue dinhi sa Central Visayas. Aniya ang report. Gipirmahan ni Cebu City Mayor Mike Rama ang iyang executive order nga giuluhan og Plan Dinggera kaganinang buntag. Usa kini ka proactive measure sa gamhanan sa pagsanta sa pagkatap sa dengue nga may takboy sa kapina usa ka libo ka mga tawo og nakakalas usab og 16 sukad sa Enero hangtod nining buwan sa Hunyo. Preemptive yun ang kinahanglan. Usa pa lang ang madisgrasya kana siya nangahulugan na nga kinahanglan na yun mo declare naggira kay nasayod naman ta unsa ka delikado ang dengue. Sa gubat batok dengue gihiusa ang tanang mga stakeholders nga molihok aron masumpo ang pagkatap sa balatian nga dala sa mga lamok. Gipanghimugatan sa LGU ang papel mismo sa mga tagbalay kamay mag-una sa pagsumpo sa mga lamok pinagi sa search and destroy. Gitigom og gipalihok ang tanang departamento sa LGU sa paghimo og mga lakang lakip na ang pagtudlo sa ngayang himuon. Sa record sa Department of Health Region 7, naguna ang dakbayan sa Sugbo nga dunay labing daghang kaso sa dengue sa Central Visayas. Hinuon wa pay dapit nga gideklarar ubos sa dengue outbreak apan aduna nay mga nakit ang clustering of cases nga kun dili madali sa pagsanta mas mograbe pa sa taas nga level. Ang sugod sa balay sa pamilya kinahanglan yun nga magsugod ang pagpanglimpyo, magsugod ang mga estratehiya nga diin gisulti pa lang daan search and destroy, self-protection yun o niya early consultation pa apil pa ni ana kung grabe yun kaayo mo nang usapan na mo adapt siya ka ng paging. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.